mamahat, mamahat. Ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Wow, grabe ka kuyaw, lamiun nga girl, maong daghan mo na idik. Ay nagadik-adik, ang duga makadaot, undang inagamit. Itong mga babae, sigpagwapa o pasiksi, ang balay nagkayamukat, nagpanimahurang tayo, obligasyon na pasagdan kay nasubraan sa arte ang banana konsumisyon. Si JR sir of JR in Style. So, saan ngalan sa concept karon sir? Yung concept karon is Great Gatsby sa 1920s. So, mga karang tao, di mo pormahan karon. Vintage. Vintage. Panahon sa dinosaur. Di ba? Sa 1920s dinosaur. So, naran mo mga pangsuton karon. So, ingon niya, ginasya po na nag-handle kay Medyo Maldito, kay Nicole Muñeca, kay Ruel Divina, tapos Boy Bulkit. Pag-abot sa kuha, 1920s na dayon. Wow! Oh. Oh, kulang lagi nagkuko. Asa yung kuko? Yan ang ikaw rin. Agoy. Apa kay nanay gagaw? Da, grabe. Pag diha na ang tuhod, nagsugod ng krimen. Pag-abot sa tiil. Agroy! Grabe no. Transformation gid ayo. Mas nanay yo. Pa kaluwaan ng tatay unya ba. Ayahay ko dun ta. Nato ha, shoutout sa mga stylist no, Sir GR. Hi sir. The best kayo. And of course, Sir Junto among katuturaw, busy kayo. Thank you guys sa pagpa-transfer sa mga dagway ya. Sorry ba ta? Kay dili sambul ba? No, mga makeup artist. Huwag ka ayun. Sige lang, ato ano lang sa ato mami. Yan na ito itaod ba sa kuwan. Kulit lang mami. Sige. Mura man tagsiko na ni. Justin Bieber ang naman Andrew eh. Wala ko yaw sa formal brad eh. Kada man. Bagay ang color ba? Nansa man ay? Uy, ginuutapan. Kung kani si Manilin Mondro, ikaw kinsa man sa nanay? Ay, katong mama ni Jaya. Oh, Elizabeth Ramsey. Manilin Monroe, tapos nanay Elizabeth Ramsey. Malas ko ni siya oh. Okay. Smile. Okay, 3 shots. Smile na. 1, 2, 3. Smile. 2. Okay, okay. Okay. Okay, stop. Again. 1, 2, 3. Nice one, Mama sir. Yeah. Stop. Okay, 1, 2, 3. Okay, smile ka lang. 3 shots. 3. 1, 2. 1. Smile. Okay. Isa ka. Waki, please. Waki, guys. Nice one. Waki here. Okay, last one. Waki. First nga sir, thank you so much. Saan yung sir? Idril Magwali. Saan yung sir mo business? Icon, sir. Pwede nyo i-search guys, Kuya Do Studio, sir. Ay, Kuya Do Studios. Yeah. Salamat. Thank you, So, man mi sa first nga set. Okay, kumusta man? Ay. Na, okay kayo. Okay kayo, kabalo. Ano? Okay ra daw ka nagkaani pa kami na lang Okay kayo, dagan kita ang Ikaw guys, lawan, meow, pangit-up. Meows Cafe. Okay kayo. Ikaw, first set tuman na kumusta man? Okay ra? Okay ra. Teriyo, miss out ni mo ng teriyo ka. Tapos mabalin mi karon sa dating nga set daw ko no. So tana. Hindi makita ko ba? Nari ang lakasong. Lubong. Dito na mga gibutang niya te. Ito naman kada kabadlong man ka ba? Lubong. Tayo ng kambal. Okay, Mama sir, I'm here. Ready? 1, 2, 3. Okay, fine. 1, 2, 3. Okay, so let's go to that. Okay, so
Ready? 1, 2, 3. Okay, 3 shots. Ready? 3. Other one. 1, 2, 3. Guys, sir. Oh. Kumarti naman ni Uy. 1, 2, 3. Ah, nice. Okay. Hindi dapat kangit-ngitan ay. Para isa ra tanan ng panuhot, para isa ra tanan niyang suka. Ano ra? Haplas? Na, masuka gini mong milon ay. Sini. I see, ma'am. Good. One more. Alapit na tayo. Alapit na tayo. Ito, ma'am. Stay. Bye.